Ani ana usab ang laing hugna sa among paghatod kaninyo sa mga dagkong panghitabo ug kalambuan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Hiniusang Sugbo. Mao kini ang nasabutan sa tanang kadagkuan dinhi sa Sugbo, kalabot sa pagtubag sa kahimtang sa COVID-19 dinhi sa tibuok isla. Atol sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia niadtong Huwebes, nagkasinabot ang lalawigan sa Sugbo, dakbayan sa Sugbo, dakbayan sa Mandaue ug dakbayan sa Lapu-Lapu nga mopadangat sila sa hiniusang baruganan kalabot sa COVID-19 sa tibuok isla sa Sugbo. Mipadangat og baruganan ang DOH-7 ngadto sa IATF sa pag-reclassify sa dakbayan sa Mandaue ug dakbayan sa Lapu-Lapu ubos sa Modified General Community Quarantine. Ang dugang taho ipadangat ni Paula Mendoza. Nagkasinabot ang mga dagkong opisyales dinhi sa Sugbo, lakip na ang mga miyembro sa Regional Interagency Task Force nga magkahiusa og ipadangat ngadto sa kauluhan ang ilang pagsupak nga ipailawom na usab ang bisan asa nga local government unit og lockdown. Atol sa tigom nga gitambungan sa Regional IATF, mga mayores gikan sa mga kalungsuran ug dakbayan ubos sa probinsya ug mga leader sa Tri-Cities. Miuyon sila sa panawagan ni Gobernador Garcia nga magkahiusa ug mulihok isip usa ka Cebu. Mitambong sa maong tigom sila Acting Cebu City Mayor Michael Rama, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug representante gikan sa dakbayan sa Mandaue. We have 3 highly urbanized cities in this island. And so I have no jurisdiction over the city of Cebu, Mandaue City, and Lapu-Lapu City. However, we do not have individual passports because if we speak with one voice, with one message, and move in one direction, we will continue to show that there is a way, and Cebu has found that way. But that is a challenge to all of us, and that is why I called all of you here, because I need your confirmation that we are one, that we think as one, we decide as one, and we will act as one Cebu. Wala usab makauyon si Garcia sa mga anunsyo sa ubang tawo nga puno ang ospital sa Sugbo. Bisan pa man sa pagsaka kanaog sa mga kaso, matud pa niya nga adunay igong bed capacity sa lalawigan sa Sugbo nga gitagana alang sa mga COVID-19 patients. Gani ana alang sa 20% ang kasamtangang nagamit. Gipahinumduman ni Gobernador Garcia ang mga mayor nga dili lockdown ang tubag niini tungod kay maglisod na usab ang katawhan. That was agreed upon by all. Let's speak with one voice. We have agreed that we will have one direction, one action, speak with one voice. Because ugma garbled ang voices, it sends the wrong signal to the IATF. I found that a very unfair statement, and I will repeat that. Kanang 3 hospitals are full to the brim. That is very misleading and is intellectually dishonest. Because after all, you're talking only of the COVID bed set aside. Giuyunan kini sa mga mayor sa probinsya ug sa mga mayor sa tulo ka dagkong dakbayan sa isla. We are interconnected, interdependent. Ang Lapu-Lapu, dili sa pag-ingon, ang mga mayors ini, doon na mo'y daghang mga workers sa PESA, sa MEPS, nga taga inyuha, taga probinsya. What if unsay mga hitabo o ma-lockdown ang Lapu-Lapu, mapiktuhan ang inyo pong mga konstituente? Wala lagi tayo problema ng One Cebu. Wala. We'll put it in a document. Si Sec Mike, ni-work siya with the private sector aron mo raise og funds para madungagan ang sweldo sa mga nurses og nalipay kay ta nga tungod ana daghan nang gustong mo trabaho at least 2 to 3 months sa ato mga hospital, and hopefully in a few days or in a week dili na gyud inana kadaghan ang maglinya kay nasolusyonan man nato. Gisubli ni Garcia nga sa dili pa mo desider og lockdown o uban pang lakang ang mga local chief executives. Kinahanglan usa kini moagi sa gobernador, subay sa IATF Resolution number 29 series of 2020. Samtang giuyunan sa tanang opisyales sa Sugbo, apil na ang Tri-Cities nga moapilar ngadto sa National IATF nga ilang irekonsidera ang pagpaubos sa classification sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandaue.
Ang duha ka dakbayan gipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine sa IATF. Matod ni Bernadas, ilan ang napadangat ang maong apelar sa National IATF. Siya mismo, dili gihapon uyon sa desisyon sa IATF nga ipaubos sa MECQ ang duha ka dakbayan. On the reason, the entire Cebu Island should be considered as one health system because the occupancy rate or the CCUR of one city will not be considered for the city alone. Because all the hospitals in the island of Cebu are sharing resources and referring to each other. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Og mao kadto ang Balita sa Sugbo. At agi sa sunod nga higayon, ang lain na usab nga edisyon sa among paghatod kaninyo sa labing uwahing kalambuan gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ug alang sa dugang pa nga mga updates, i-follow ang Sugbo News Facebook page. Ako si Sam Costanilla. Mabuhi ka Sugbo, mabuhi kitang tanang Sugboanon.